Ngaway. Taon na lang ako. Wala ba ito sa balay? Palit ko na yung kuwan. Adobong manok. O dong, napot na day ka? Wala eh. Musta man imong biyahe? Kaya po, mingaw kayo. Tumba. Asa man yung mga bata eh? Tuas ka mas, nagdugla. Apasa nga to ka, kaya mga unta. Sandok na tayo kay mga unta. O dong. Ako yung bugkos ng sutan. Wala lain. Usa na yung tabo. Nara dong. Mabutahan. Unsa man ni dong? Unsa man klaki ani dong? Huwag yung kwarta. Oh, sige lang dong, ngaon na ta. Unsa man ni kalakay ha dong oy? Unsa man ni kalakay ha dong oy? Wala yung lain. Tay, ano sa ni tay? Di na ipakaon. Pagkaon man, anak. Paano? Kung sa may sudan ng panihapon. Unya na sa gabi eh. Pasensya na gid mo mga anak ha. Saon man mga aspo man gid mo.